Good morning mga katulits. Kini dagat adventure na pita. Tara uban nimi. Tanaw tas katong fence bi atong kapag okay ba? Kini okeyhan. Di ana. Okay na. So tapog kapay ni Galarido Baljan. Di ana akong body. Atong panabi ato i-check bi. Okay na, all goods. All goods. Condition kayo. Karon mga katulits. Dagat adventure na pita. Siguro balod ang dagat pero sige panoodaan lang sig makasudaan ta. Okay, so may itong ipaabot ini check sa puta to ang kagalingon be atong kabady. Okay na, ako okay kayo, sige na, pwede na, let's go mga katulits. So itong ipaabot humol tas dagat dayon, tugnawas dagat mga katulits, mga alas 2 sa buntag ni. Grabing tugnawa pero okay ra, madara ni. Makuha ang tagpanudaan ba. Doon sa tong spot kung asa tadapit mo mana. Basig na yung mga managin na to ba. Mayan na lang, mati panudaan dami. Tara na. Uban nimi. Ay kini murag na isdang gabali-bali. Ay unsa man ni? Ay danggit, ay gamay pa ni bitos lak ni bi. Agoy wa maigo. Mangita taglain bi, matingwa man ta kaygo, medyo nabaguhan ta, gitug na itong kamot. Agkay insam ni, swaki, lami aswaki, pero isa raman, murag ang angra. Palabyan lang ta rin ni, basig sunod din ni kuhaon. Bibi, dari tas samo bi, ato ning wahingon bi, ay, katambak, agoy, wa dyan pun maigo na unsa. Dari si bato bi, ay di kuras, agoy kinining pilit sa bato, patay kang mulmul ka. Sudaan. Tepas sa kay murag na ako nakita na rin napita. Agoy, di aran yung pilit na sad karong kang mulmula ka, patay ka. Sigurado ni nga makuha ni kay murag dako ni murag dami ni prituhon o sabaw ka na itirada ni mga katolits. O di ara, safety na to ni kay sayang makabuhi. Di kabuhi kay na stone shot. Di kabuhi. Bibi padayon ta, agoy di ana pud. Salamat ilak, salamat muduga nga nasa dato ang grasya. Basi na pay partner ning isda bibi, pangitaon to dari unahan bi. Kay basig away ra ni ba gatago-tago ni lang duha. Di agoy di ara, ay di ara. Ana pag-uban ni duha, pag-uban. Kini naminig sabaw. Duha ka buok, lagapak nagbahaw dani. Daning dapita mga katulits abi kog tawo ray magpasipat. Pero pag naiwaga na ho, mating pati di po isda nga pasipat to, gilit naman ng uwi karon ni pikto sa ning uwi ni ikaw da kana imuha kana may pasipati ng pana udi ana pud nga pasipat na pud pero pasa taron na kamurag wa tay sulunan na ay di ara katong kauban spatter kayo ni gikan panis kandihay spiro tua igo agoy nakabuhi mga katulits karon bebe di aras likod karon ka plaster ka to ara headshot to wa kalihok kana spatter nas kandihay Galarido kana spatter kayo na diring dapita murag na igatago-tago skilid bebe isam ni be agay tagbago kini lamig sabaw dani. Di ara wa giplano sa Ginoo na ho na dako ang sunghan kini impas ag ato ang sinugbadan ni ron. Lami ni kayo dani, duga-duga na itong wait na ni ron. Grabe kog na secure na gisda, mati nakatakas pa. No, arang kusugan ning langoy. Pero no problem ka natay ka body abte kayo mo pa na basig talikod birahan so. Di ay bato, di kuras nga murag lamion. Ay di ay sujud. Tagutungan, pero sayang nga dako ara ba, lami ta ni sunog dani pero sagdira. Mga katulits, hindi na po sismusa nga isda, tiguwang na ni isda at sismusa gyapon. Tara timbungan, sig tiguwang na ara kas sismusa. Tua impas ag abi na kog sagbot ni isda man di ay. Aga papanaw-panaw ibabaw. Pero gagmay pa sayang. Sigara padakon ta ni kay basig hindi gadako nila, basig magpapanaw-panaw po nato sa tuang kuan dapit sa panaon do ni nato. Lami po isda Ang katulits dapay ga pa panaw-panaw dako ara ba pero
bawal bawal luoy pod lindot pod tanaw lang ta mga katulid so lami pod sa tanaw no nice view pod sa lami pod sa mulangoy puro mapanaw-panaw pod mo pagtabanog now muduo labay na ako kay magpa-video lagi pod siya kay gusto pod siya makita sa mga katawhan yun. Iwag sa wala iwag sa tuo ay di ara gapatakilid ang katambak basta isang bungoton makabuhi jud na ligon jud kinahanglan jud sentrohon kana sa ruhig makabuhi pa kadana sabon karon lami pa ka sabon mga katulits karon kay murag sakto na patang langoy agda na pud tay grasya nga nadawat gikan sa dagat blessing sa Ginoo ato na ning lutoon sa pamatong gipaabot di ay libre na sa datong sudan na ni maka lingkawas na punta sa palengke maharaban tawag kilog isda ron nang magkugilan punta mga katulits para maka sudan punta na pa itong kauban napiya hapong blessing salamat kayo kay gitagaan mig blessing sa Ginoo mo to mga katulits landag na unsa pa may paabot ito uli na ta